Tungod kay minus ra ang makasakay sa mga sakyanang di pasaheroan, subay sa social distancing. Adunay libreng sakay nga gitanyag ang Talisay City alang sa mga mobiyahe sa Cebu City ug pabalik. Si Lian Singkulan sa report. Gisugdan kagahapon sa hapon ang libreng sakay alang sa mga taga-dakbayan sa Talisay nga mobiyahe paingon sa Cebu City ug pabalik. Kinitungod kay menos ra nga mga pasahero ang makasakay sa mga sakyan ng di pasaheroan subay sa gipatuwan nga social distancing. Magsubay kini sa tulo ka ruta nga pulos nanukad sa may Tabunok area paingon sa Fuente Osmeña, Colon, Plaza Independencia ug vice versa. Magsugod ang operasyon sa alas 6 hangtod alas 8 sa buntag ug alas 4 hangtod sa alas 7 sa gabii. Sugod kagahapon and then nahumanta almost 9 p.m. Kay giagad na to ang gidaghanon sa mga pasahero nga na-stranded Gikan ug Cebu City. Ang mga sakyanan sa dakbayan ang gigamit alang ning maong katuyuan apan naka-standby sab ang mga sakyanan sa matag barangay. Bisan og free ride kinahanglan gyapong mosunod sa social distancing. Gani sa tong makita gibutangan nila og ilhanan kung asa pwedeng molingkod ang mga mosakay niini. Sa mga gagmayng sakyanan, unom lang ang makasakay, samtang 25 ka mga pasahero ang sabas. Kay nakita na to nga ubay-ubay ang mga dipasayroan basta buntag. Pero inikahapon diha na sila muminos. O gikinahanglan jud kaayo. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.